Upat sa 20,400 nga kantidad sa illegal nga droga ang nasakmit sa kapulisan gikan sa mag-live-in nga suspect sa gipahigayong drug bypass operation pinaagi sa sakop sa 1st Davao Norte Provincial Mobile Force Company og Tagum City Police Station sa Barangay Bisayan Village ning siyudad sa Tagum. Alauna 24 ang takna sa kadlawon Enero 3, 2026. Nailhan ang mga dinakpan nga sila alias Neneng, babae, 18 anyos, temporaryong nagpuyo sa nasangpit nga barangay, alias Ronron, 19 anyos, lumulupyo sa Purok 2, Barangay Iho, Mako, Davao de Oro. O ilang kauban nga si alias Ray, 34 anyos, residente sa Barangay Visayan Village, Tagum City. Sumala sa report sa Tagum City Police Station. Ubos sa direktiba ng Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Predelec Diles, napalitan sa pusher buyer si alias Neneng o usa ka pakiting gituang shabu gamit ang 500 pesos mark money og 6,000 nga budol money. Samtang nakumpiska usab sa posisyon ni alias Ronron og alias Ray ang laing pakete sa gituang shabu og drug paraphernalias. Mitimbang og 3 ka gramos sa illegal nga droga ang nasakmit gikan sa maong mga suspek kansang balhog na sa Tagum City Police Station ug magkatubang sa kasong paglapas sa Section 5, 11 ug 12 Article 2 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aron muligon ang tuhod, makasugakod bisag magluhod, magturbo mail ilansir matag dulog alang sa nagkaiusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Nulatre, XFM News.